everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Relax na lang, Layla. Itog yan ako ang tanan, ha? Basta, Sir Diggs, ha? Ayaw, pagpili ang ako mabana. Oo, lagi. Hindi na ito mag-iskot bahin yan, kay ni anatas bahin, okay? Oh. Si Ma'am Teresita. Digoy, Layla. Ay, Maayo kay ni anak ka po. Ma'am. Naon sa katita? Unsay ta po. Ma'am, unsay problema? Nganong Tita. murag tan-aw na ko, murag kakuya po ka. Tita. Tuwa si Rickson sa kwarto ni Luisito. Doon na siya isumbong bahin ni mo, Layla. Unsa? Hagoy. Ay! Naunsa man yung kinabuhi. Mura ba yata gilakangan o agtaan eh. Nang sunod-sunod man yung mga problema na hinuon. Lakaw, Layla. Sudla na sa kwarto si Luisito. Aron makapangatarungan ka kung unsa may report ni Rickson bahin ni mo. Ma'am Teresita, murag ayaw lang tingali. Unsa? O ganong dili man, Digoy? Wahi naming miabot. Naka-report na gyudton si Rickson. O kung dili makauyon si Sir Luisito, sa iyang report, ipatawagin niya si Layla. Maugod ka na. Ang nabatian mo, kay lagi pa nagsultihan. Maugid ito. Klaro kay ang pagsulti ni Noy Digoy nga siya ang mangitag pa na anak ng Layla. Ugod sa may hubad nimo sa maong kasabutan. Kuan, nangitag katambayayong si Layla dito sa pagplano og dautan nimo. Tungod kay nagtuo ka nga mangingilad si Layla. Anak siya banggiit ang tulisan Tito Luisito. Busa, dako kay posibilidad nga gikuptan pa siya sindikato karon. O ganong si Digoy man ang ipasalig nga mangitag iyang bana. Mao man ilanan nga konsapo sila. Og nagtuo ka nga membro ng sindikato si Digoy. Mao ba, Rickson? Maunay na sa mong nahuna unsa. Kuan dito. Huwag yung laing masuod sa akong utok ini. Gawas pagduda. Laliman ka? Pangitaan ni Noy Digoy ug bana si Layla? Buti pasabutan na dito. Nga banang sinabutan. Unsa magyoy gusto ni mong ipalutaw ni Rickson? Gusto kang ilaro ni Layla ug Noy Digoy, Tito. Ug unsay naa si mong una karon kung ikaw pa ang niya sa kundapit. Unsaon nimo kini sa pagsulbad? Tito, kinahanglang palayaso ni mo si Layla. Mangingilad siya, Tito. Ang imong katigayunan ang iyang gustong kuhaon. Ug nangita siya bana nga makatabang niya sa pagpangilad ni mo. Di ba nagsabot naman ta? Nga unya na nako palayason si Layla. Kung may madaha ka ng babae nga maugyod ang akong anak nga libata. Pero, Tito, naglisod mi si Venus, Tito, eh. Gigukod mo ganun mag-iro ganina. Kung mao, musurrender na mo. Dili ba sa Tito? Pero, ang ako lang gusto karon nga mahibaw ka sa plano ni Layla. Auga si Layla, Rickson. Pasunla din sa kong kwarto si Layla, karon dayon. Ika na yung Sir Diggs. Sir Diggs, ipagawas na ako daan akong bag sa kanabatong paglaya, Sir Diggs, no? May nang andam na lang ko daan. Ay, naunsa ka man tao, Layla. Oy, relax lang. Kadali ba di mo nga mulaya? So, naunsa ka man ni tao. Layla, paboto na lang nato nga mugawa si Rickson. Kunon sa man ang iyang report ni Luisito, ado na yun na resulta dayon. Hoy! Layla! Kagwang. Sulon ka sa kwarto ni Tito Luisito. Isog ako ni mo. Mao na ni. Layla,
kalma lang Inday ha. Naarami si mong luyo. Oh, Luyo. ayaw na lang pagpaluyo ni Layla Noy Digoy. Layla, dali na! Ay, Sir Diggs! Isakin akong kabuhi sa order, Sir Diggs! Sunda si Rexon, Layla. O pangatarungan na lang yun dito kutob sa mahimo. Oh, ibaw ko, bright ka. Kamitang utok. Utok. Aron di ka malayas ni Nirpi. Kamitang utok. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kabadigoy, nakisgot ka man og layas. Kuan, ako na nang nalito ka. Kinahanglan magunaw na siya daan o patik nga sitwasyon. Pero makaandam siya katarungan ba? Kay klaro kayo nga gidaot siya ni Rickson. Layla! Ay, Dali na! oo, lagi! Nanaoy! Sus, kayo ba yung napayo, binangkal aning Rickson? Ay, Digoy, kung unsa may resulta ni ining pagpatawag ni Luisito kang Layla, ayaw gid ko giapil sa atong sako. Teresita, diliin taon, uy Ma'am Teresita. Di na mahitabo. Andam ko magpapriso nga ako ra gyud tumudugalan kanimo, Ma'am Teresita. Gikol ba anak kang maayo diha no? Waman! Ano kulbaan man ko? Nga ready naman sa pong mulayas, andam na akong bagoy. Mayuha gani mong mutabon si mong nervyos, oy. Hoy, Rickson! Ikaw lang ang angay nga mahadlo kung palayason ka dinhi. Kadili kanad sa kalisod. Pero ako, naanad ako tuslo bugasin, oy. Aw, okay na gyud ako. Kung mabalik kong tuslo bugasin dong. Aw, tanahon ta lang ron. Kung unsay resulta ini. Nga na nasunod sa kanako. Ako naman kagipatawag ni Papa. Kitang duha ang gusto niya pagigsultihan. Sige. Ikayablihan ang pultahan. Og, ayuha gyud ang imong acting diha. Sangupa ni mo, oy. Sige, pinamihin ang diha. Uy, kisira sa maldita eh. Ang cellphone. Si Venus ang nanawag. Hello? Rexon, love. Nahibaw ako kung asa na to sunod pangitao ng anak ni Tito Luisito. Unsa? Venus, unya na ha? Kay mag-atubang pa mi si Layla. Ha? O si magatubang? Husayon mo? Manawag ra ko nimo. After 30 minutes, kinahanglang manawag ka. Hello, Pa. Unsa man pa? Mulayas na ko. Hain si Rickson. Ay, nara sa gawas pa. Akong gila kang pultahan. Kay Saba, kay Skuluyo. Karon, siya ron. Lakaw. Ablihi siya. Pasudla. Yes, Pa. Murag, nagdali mo to si Rexon. Unsa magkaday na itabo sa kumbay? Klaro na kaayo. Nga makita na gyud among anak ni Tito ining lugar nga among sudlo ni Rexon. Sud na, sir. Ikaw ba libata ka? Ops. Bahis, gigada. Kalma lang. Kailan pa na mo pultahan, ha? Ay, nas Papa, Kayo ba yung sutukon, uy? Sige. Rickson, Saba kay ka, oy. ayaw yun nagdapati si Layla, ha? Tito, Dali na, oy. Modool na tas kama ni Papa. Aron mahuman na ni problema, ha? Tito, nakita ang nagkita mo, Tito, ha? Kung unsa ka maldita ng bayan, ha? Relax lang, Rickson. Kinang, unsa man gid ituyo ni mo na ako, Pa. Rickson, sultihi si Layla sa mong nabati. Siya lang ipanagsultihan ni Digoy. Ha? Gipanagsultihan? O Layla, nabati ko ka mo nga nagsulti. Gusto kang magminyo. Unya si Noy Digoy ang mutabang nimo sa pagpangitag, mubarog nga imong bana. Gisabutan ninyo si Tito Luisito. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!